Anong ubang tudloan ni tay? Kuha na. Ha? Kuha. Ikuha. Nadaot man. Lat-lat ng doktor. Ngayong hapon. Pili ko makasulod, tay. Go. Dahan nagbulak ka niyo eh. Baligya niyo ni? Depression. Baligya? Decoration na ni? Hapon ay, mga hapon. Salamat. Naon sa ano si... Nadaot naman sa yan. May disabled na kami. Ala, apil po ganay? Apil na. Disable man na may among kudak sa aw ay Ikas na disable. lawas na mo. Ngano man na? Daan naman. Musa, di high blood? Daan pagtawa ba? Daan pagkatawa. Daan sa pagkataon na yan, daan. Himay. Kaya abagar ni mo, anak yapon apil. Katunga sa mong lawas. Ang imo tay, katunga yapon sa mong lawas. So tunga-tunga, himo mong isa. Kagsaran kamo Isa lang. Magtrabaho lagi isa. Ay magtrabaho yapon ka. Unsa na trabaho nay? May basok. Unsa na trabaho nay? Basok. Baso. Ay lahi man nga ba? Ay anang basok nay, ayo nang ana. Lahi man nga basok, ikaw tay, lahi pa mong basok tay. Asan basok mo tay? Ah, ana may basok. Kaya may mo lahi gitong mo. Di lang na nay. Dito. Gapanigulo na kayo ang pagkaon. Kumusta man imong kinabuhi ni nanay? Tay, kumusta man? Samay man. Diri ka tayo. Diri ka tayo. Dikit. Maning kamot ta. Ha? Aling kamot na lang ka. Ning kamot ta, diri tayo. Aga pala ka. Bata pa ko gamay. Ning kamot nga sa magbata makibasukan mo. Pila po yung adlaw sa basok tay? Sintos. Na wala ko kapulde. Aman yung anak di ay. Wala na mga anak kay sigulang namin nabinyo ba. Kuhaan ni siya kedua. Ah, Kuhaan. pila yung edad namin yun di ay? Iyak-iyaran na. Pila yung edad karon tay? Pila edad niyo karon? 63 na mo? Ko sa 62. Nya nagminyo mo mga 50. Kuhaan ni siya kedua. Kuan ka daw. Ah, wala na himo. Karon Karon day tay, di na kaya karon? Kasi di masalagmaan ba? Nang ito ala. Kanautan unog na ikalingaw. Wala yung lingaw karon. Ano yung bata kong dugo na gito, bata nito. Ako na niya. Apo nimo. Wala kay anak pero kana kay apo. Daghan sa yung Ah, si manghod. Libog ko kay wala si anak pero nay apo. daghan na sila. Ah, nasa dili. Nga po. Nang balay na siya, nang balay. Ay Brad, may hapon. May hapon ay nag-vlog. O di kami magtrabaho, wala ang kanon. Kailangan di magtrabaho. Napiwera siya. Di na siya itong kapuli. Tawagan. Gabasok yapon mo karon nay. Oo, kabas. Para bet ko diya sa Sa among amo diya sa una. hantod karon silang edad gabasok yapon sila. Kabas. No choice kay wala sila anak na himo puro sila nakuhaan. Mura ilang lingaw karon. Hagwa-hagwa na lang duha na lang tinutuka. Gamay gigay nay. Ang imo tay, Nira sa gi. kana isa iyap ay imo ang wala ang mahimo wala. Ang imo tay tuo. O gipares gid sila. Katunga ang mahimo sa pikas, katunga po sa isa. So pagkita nimong nanay, ina mo kamot. Oo, nana. Dili. Di ba? Nadaot ni siya. Pas mo. Oo, nagpas. Nay, para sa inyo nay. Ay, salamat. Ay, salamat. Ano mas ginaw? Ah, kanay para ni sa kuan. Ay, salamat yun. Dala mo bulak ganahan mo. Bulak. Barter ini barter. Ganas na na yung bulak. Lain na na. Salamat. Ila na yan, pasensya ito yung mga morso mo makalpuan karon. Kana gikan na po ang hinabang sa mga gasuporta sa kuha. Ay. Salamat yun. Salamat po kayo sa tanan nagsuporta sa backliners, sa kuha, kay Bibulkit. Thank you so much sa inyo dia sa gawa sa nasod. Thank you so much. Pasensya po ninyo kay medyo na delay gamay ang amo ang mga lako sa backliners kay lagi na pod ko yung mga prior pod nga ipanghimo pod na makita po ninyo sa akong mga previous nga post. So pasensya kayo pero karon we are making ways nga makashare yung sa uban sa poorest of the poor. Bitaw. Ano na idugang na palit og sudan ninyo na nya dili ako may minutan to magdugay. Ha? Kadagan ko naman. Kani po nakitaan na po naman sa dalan ganina, pag baklay-baklay po namo tapos lagi po naka-report nga naalagi daw inani nga sitwasyon diri nga dapit. So andun lagi po ni siya sa Lindaban, Manolo Fortich, Bukidnon. Kani karon pili ko mga pahulig mga 2 kadlaw, 2 kadlaw kanang imoy bugas. Relax. Relax gamay. Manang magtrabaho ta daan kay makapundok ka gamay.
Di ba? Wala nang gipusan. Kani siya pundo ninyo ni. Ipon. Para at least ba may makuha dayon na may makot-kot well ga trabaho, di ba? Grabe magunang sa tatay kay dili sila ingon nga magtanga-tanga tungod kay nanay giabot sa ilang grasya, pero ilang ginahuna nga pundo gyapon na siya kay mabot ang panahon gyapon yun, di ba? Kay nga tinglisod yun. At least like continue ang trabaho. So inana unta dapat ang thinking sa uban nila no. Mugani among trabaho usahay ug di mi kapulde, kubra ra mi 900. Sa isa ka semana, Oh, gani. kamong duha? Sa isa ka semana 900 lang duha. Hindi man kayo pupuldi. Inot-inot lang yun. Nibir. Nanduwara kan. Guys, wanang reality gid diri sa bukid guys. Bisa grabe ng pagpaningkamot pero grabe paningkamot tibukan daw 200 ang adlaw sa basok. So kamo din ang saktong trabaho ay mo sige tamod-mod. Ayaw mo sige absent, be thankful nga namoy trabaho kay uban wa intay mga trabaho nangita og dako unta nga sweldo. Pareha sa inyo ha, pero kani karon nagmantener sa sila sweldo nga 200 lang ang adlaw. Basok pa gyud. Ito sa mi. Tay, ito sa mi. Salamat kayo. Sami tay, nay. Oh, welcome. Kani sada ni, ito sa mi. Ay, salamat. Ito sa mi, bye-bye. Tara, ito, grabe ba? Ilang sitwasyon guys, bisa mo sa kalisod, bisa ko sa ilang naitabos lang kinabuhi. Ani kamot gyapon sila basok para mabuhi lang gyapon. So inana dapat ang tanan, dili ka sige tanga. Balangko, hayahay gyud tagaayo, tanan kay akong mapalit, bisag unsang gamit, dili na gyud unta magkasin